Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinun-an ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Mayong hapon mga kahigalaan, mga kaigsuunan, Happy New Year sa matag usa kanato. Before kita magpadayon sa atong pagpamalandong, akong gipaabot ang akong pagpanimbaya sa akong lolo nga si Isabelo Lauri Sr., 93 years old, sa grasya sa Ginoo. Ang tuig 2021, nag-end na gyud mga kaigsuunan. Mao nga nagpasalamat kita sa Ginoo sa iyang kaayo sa tuwa niining tuiga, and we are looking forward to the new year 2022. So atong pagahisgutan niining taknaa ang new year, ang bagong tuig mga kaigsunan, mo kini focus sa atong pagpamalandong karon. Tungod kay ang ending sa tuig, kining every time nga ang tuig matapos mga kaigsunan, hinaot nga maghinuklog kita or mamalandong kita. Nindot nga kahigayunan ang pag-end sa New Year sa atong pagpamalandong kung unsa ang dagan sa atong kinabuhi sa milabay nga tuig. Ug aron ma-monitor nato kung kumusta na ang atong kalag, kumusta na ang tanang aspeto sa atong kinabuhi. Ug isa sa wise nga butang nga pagabuhaton sa matagtapos sa tuig mga kaigsuunan, mga kahigalaan, mao nga kalimtan nato ang daghang mga butang sa milabay nga tuig. Unsa may but nato ipasabot niini. Ang bag-ong tuig mga kaigsuunan sama kini sa kining mubalhin ta og balay ba. Doon natay bag-ong balay. Siguro nakasinati kamo nga mibalhin kamo og Pinoy-anan. Nahitabo kini sa mga anaa sa syudad nagpuyo nga nagrent lang og balay. Unya mubalhin na pud og laing balay nga kaabangan mga kaigsuunan. So, kining pagtagbo nato sa bagong tuig, pareho ra kini sa pag-usab og Pinoy-ana nato. Daghantang mga butang nga natigom, na-accumulate, mga gamit sa bahay na galamiton niadtong bag-o pa or niadtong miaging tuig. Pero kung mobalhin ta og balay, kinahanglan nga makat-on kita nga sunugon ang uban or i-dispose ang uban. Daghang mga butang nga abi nato o gikinahanglan nato, pero kung atong i-sort out ang atong mga gamit kung mobalhin tag balay, agabugat-bugat ra day na sila sa atong mga dadonon. Kaya it is worthwhile mga kaigsuunan nga dili na sila nato ipundo pa sa atong budiga or sa atong Pinoy-anan, tungod kay mahimo lamang silang kabugaton og basura. Ug usa sa mga butang nga nindot kaayong buhaton nato kung bubalhin kita og laing balay, laing Pinoy-anan, mao nga sunugon nato ang mga gamit nga dili na nato gikinahanglan. Labi na kining mga daan na kaayo nga mga gamit. Ug daghang mga butang sa milabay nga mga tuig nga dili na manggialamon kung ato gihapong dad-on karong bag-ong tuig mga kaigsuunan. Sa nagkatigulang ang atong edad, at least, hinaot nga nahimo kitang mas manggialamon. Ug daghan kitang mga kapalpakan nga gibuhat ni adtong miaging tuig, gumikan sa kakulang nato or kakulangon nato sa kasinatian. Pero kung usbon gihapon nato ang pagbuhat ni adto nga mga kapalpakan, mga kaigsuunan, dili na pud na siya maayo. We may excuse ourselves sa atong mga sipyat ni adtong miaging tuig. Gumikan kay pwede man natong ingnon nga kulang kita sa kahibalo, kulang kita sa kasinatian. Pero karon kung ato gihapong atubangon ang susama nga mga situation,
at least we should know better by now kung unsa ang atong pagabuhaton mga kaigsuonan. Wala na tay excuse kung makahimo kita og susama gihapon nga sipyat sa nangaging tuig mga kaigsuonan. O wala na laing mabasol niya na kundili kita. Dunay nagsulti nga ang science of living, ang pag-iskrima kuno nato sa kinabuhi, dili kita masipyat. Ang sekreto kuno sa kinabuhi mao kining dili nato usbon ang atong nabuhat nga kasipyatan. And yet, kung tan-awon nato ang kinabuhi sa mga katawhan, daghang mga tawo nga gabalik-balik ra ang ilang sipyat. They repeat the same mistakes over and over again sa tibuok nilang kinabuhi. Winindot nga mamalandong kita niining taknaa, ilabi na kay gasugod pa ang tuig 2022. Well, sa tuig 2022 mga kaigsuonan, daghang mga panghitabo nga mo transpire sa kasaysayan sa atong nasod, sa kasaysayan sa kinabuhi, daghang mga panghitabo nga atong mapaabot nga wala patay clue kung unsa kana sila mga kaigsuonan. Daghan usab kitang madiskubrihan nga mga kinaiya sa atong kinabuhi niining tuig 2022 basin og dunay pinasahi nga temptasyon or pagtintal nga atong masinatian niining tuig 2022 basin og duna kitay bag-ong mga tahas, mga buluhaton sa kinabuhi, or basin og duna kitay masinatian nga pinasahi nga mga pagsulay, mga problema mga kaigsuonan. Basin og makasinati kita og kasubo, wala lang ta masayod, or makahimamat kita og bag-ong mga higala niining tuig 2022, or makasinati kita og presko nga kaluoy sa atong Ginoo, bag-o nga kaluoy, bag-o nga grasya og panalangin nga iyang ibubo kanato. Mga kahigalaan, mga kaigsuonan, kung magtotoo ka sa atong Ginoong Hesukristo, mo sugod kita niining tuig 2022 nga adunay pag-surrender sa atong buhi nga Dios kung unsa man ang mahitabo sa atong kinabuhi. Ang atong teksto sa atong pagpamalandong niining taknaa anaa sa Luke chapter 21 verse 25 hangtod sa 28. Ang giingon dinhi, aduna unyay mga ilhanan diha sa adlaw ug sa bulan ug sa kabituonan. Kawad-an sa paglaom ang mga nasod ug mga lisang sila sa dinahunog sa mga dagkong balod sa dagat. Panguyapan ang mga tawo tungod sa kalisang samtang magpaabot sila sa mahitabo sa tibuok kalibutan, kay ang mga gahom sa kawanangan mutipas sa ilang naandang agianan. Unya mutungha ang anak sa tawo, moabot siya nga gamhanan ug mahimayaon diha sa panganod. Inigsugod nagkahitabo niining mga butanga, tindog ug hangad kamo kay duol na ang inyong kaluwasan. So adunay tambag ang atong Ginoong Hesukristo niining atong teksto, tindog ug hangad kamo kay duol na ang inyong kaluwasan. Ang konteksto niini mga kaigsuonan, ang nagsingabot na nga pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo ug nindot kayo insakto ra gayud nga hunahunaon nato kining ikaduhang pagbalik or pag-anhi sa atong Ginoong Hesukristo aron ato kining pangandaman, kinahanglan nga ato kining pangandaman mga kaigsuonan, mga kahigalaan, o kung dili man nato masaksihan sa atong kinabuhi ang pagkanaog ni Kristo diha sa kapanganuran, maabdan kita sa kamatayon, ug human sa kamatayon dadon kita sa presensya sa Dios alang sa paghukom. And before that, we may be exposed to many and painful troubles. Adiserta mamatay, posible nga daghan pa kaayong masinatian nato nga mga problema o kabugaton sa atong kinabuhi, so that ang direksyon or ang tambag nga gihatag kanato sa atong Ginoong Hesukristo applicable sa atong kahimtang sa tanang higayon. Unsa ang tambag sa atong Ginoo sa atong teksto? Hangad kamo kay duol na ang inyong kaluwasan. Look up, hangad mga kaigsuonan. Now, sa atong pag-atubang karon sa bag-ong tuig, adunay mga bag-ong kasinatian, bag-ong mga pagpangabudlay, bag-ong mga pagpaningkamot, bag-ong mga pagsulay, mga kaigsuonan, bag-ong mga temptasyon, bag-ong mga troubles. Pero bisag unsa man ang mahitabo sa 2022, gitambagan kita sa atong Ginoong Hesukristo nga muhangad kita kaniya. Look up. So adunay duha ka bahin ang atong pagpamalandong niining taknaa. Una,
the occasions to which this advice is applicable. Ang mga okasyon nga applicable kining tambag sa atong Ginoo nga muhangad kita kaniya. Ikaduha, the direction our Lord gives. Unsa ang direksyon nga gihatag sa Ginoo alang kanato bisag unsa ang mahitabo sa atong kinabuhi. Hinaot nga tabangan kita sa Ginoo sa atong pagpamalandong niining taknaa. Mudangat kita sa unang punto. The occasions to which this advice is applicable. Ang okasyon kung diin applicable kining tambag nga gihatag ni Kristo kanato. Sa atong nasod sa Pilipinas sa tuig 2022, basin og dunay mga kalamidad kitang masinatian niining nasura. Sama sa dili pa lang kayo dugay nga bagyong Odette mga kaigsuunan, mga pestilence, mga famine, or basig dunay gubat, wala lang ta masayod. Pero unsa man ang masinatian sa atong nasod niining tuiga, ang mga Kristohanon gitambagan ni Kristo nga muhangad kaniya, mututok kaniya, mutanaw kaniya. Sa mga kaigsuunan nato diha sa pagtuo, posible nga makasinati kita og mga pagpanglutos niining tuiga. Basin og mawad-an kita og trabaho or initan kita sa atong mga trabaho, gumikan kay kita Kristohanon magtutuo sa atong Ginoong Hesukristo. Basin og dunay mga pagsulay sa atong pagtuo, mga discouragements, mga kaigsuunan. Basin og duna gayoy mga tawo nga aktibo gayod nga mulutos nato niining tuiga. Unsa man ang mahitabo mga kaigsuunan, nagpabilin ang tambag ni Kristo alang sa iyang mga katawhan nga kita mututok kaniya, muhangad kaniya, mutanaw kaniya. Ang probidensya kining giandam or gitakda sa Dios nga mga panghitabo sa atong kinabuhi, mga kalisod. Basin og mawad-an kita og kwarta niining tuiga, basin og mawad-an kita og kabtangan, basin og ang mga sitwasyon murag bugat kayo nga atong atubangon mga kaigsuunan, basin og moabot ta sa punto nga murag ang tanan alkontra kanato. Pero bisan pag ang atong mga situation, ginahagit kanunay mga kaigsuunan ug ang atong kalag andam nang musurrender, atong hinumduman ang tambag sa atong Ginoong Hesukristo alang kanato nga makita nato sa atong teksto karon nga kinahanglan kitang muhangad kaniya, mututok kaniya mga kaigsuunan. Basin og niining tuiga, dunay mga kahigalaan nato nga mga wala. And even worse, basin og dunay higala nato nga mualkontra nato niining tuiga gumikan sa atong pagtuo. Basin og adunay mga bugat nga panghitabo sa atong pamilya, hinaot nga ilikay kita sa Ginoo niini. Basin og dunay mga minahal sa kinabuhi nga mawala kanato or mupanaw, hinumduman gihapon nato ang tambag sa Ginoo sa matag usa kanato nga kita muhangad kaniya, mututok kaniya, mutanaw kaniya. Bisan sa atong pamilya karon, wa man kita kahibalo unsay mahitabo sa 2022. Nangaghap lang kita niining atong pagpamalandong mga kaigsuunan. Wa gyud ta masayod. Kung ang kamatayon mo bisita ba sa atong pamilya, ma-stroke ang atong ginikanan, ang atong amahan o inahan ba kaha, dunay mamatay kanila, or doon na ba'y magkasakit sa atong mga anak, mga igsuon, nga maoy hinungdan sa iyang kamatayon, wa gyud ta masayod kung unsay nagpaabot kanato sa tuig 2022. Ang Ginoo lamang ang nasayod, gumikan kay siya ang nagtakda niining mga butanga mga kaigsuunan. Unsa may mahitabo sa dagan sa atong kinabuhi sa tuig 2022, nagpabilin ang tambag ni Kristo alang kanato nga kinahanglan kitang muhangad kaniya, mututok kaniya, mutanaw kaniya mga kaigsuunan. Basin og magkapandol-pandol kita niining tuiga, ma-discourage kita niining tuiga, basin og adunay balatian kitang masinatian niining tuiga, wa lang gyud ta masayod. Kay basin og lig-on pa kayo ang atong pamati sa atong kalawasan niining January 2022, pero tunga-tunga sa tuig dunay madiskubrihan kita nga balatian sa atong lawas, balatian nga grabe kayo, wala lang gyud ta masayod mga kaigsuunan. Pero bisan pag unsay mahitabo, ang tambag sa atong Ginoong Hesukristo kanato nagpabilin nga kita mututok kaniya, mutanaw kaniya, muhangad kaniya. So suma total mga kaigsuunan,
Bisag unsa ang kondisyon sa atong kinabuhi, bisag unsa ang ipasinati sa Ginoo kanato, bisag asa kita dadon sa atong buhi nga Dios niining tuiga, atong pangayoon kaniya ang grasya nga musunod sa iyang tambag, mo sunod ug muyango-ungo kaniya, mo look up, muhangad kaniya, ug dunay direksyon. Ug atong tan-awon kining tambag sa Ginoo, look up sa English pa. Wala miingon si Kristo nga look back or mutan-aw kita patalikod. Sama sa gibuhat sa asawa ni Lot. Mitalikod siya, milingi siya sa likod. Nahimo siyang asin. Ang instruction klaro kayo nga dili mulingi sa likod. Now daghang mga tawo nga dili gayud maka-forward sa ilang kinabuhi kay gasigi sila lingi sa mga pait nga kasinatian sa nangagi. Milabay na to bisan pag-unsaon nimo og lingi ug recall ni adto mga kaigsunan, dili na to mabakwi. Mao nga hangad sa Ginoo, itugyan sa Ginoo ang nahitabo ni adtong miaging tuig mga kaigsunan, mga kahigalaan. Dili po ta mutan-aw sa atong kasing-kasing, dili ta mutan-aw sa atong kaugalingon, ma-discourage ta, gumikan kay huyang kaayo ta. Dili po ta mutan-aw sa atong palibot, ang buot pasabot ni ana, musalig kita sa mga tawo sa atong palibot, sama sa gibuhat ni David, nahulog si David. Pero ang tambag ni Kristo kanato, muhangad kita, look up. Muhangad kita kaniya, mututok kita kaniya. Kinsa man ang Dios, siya ang atong amahan. Siya ang atong higala, mga kaigsuunan, mga kahigalaan. Siya ang atong manluluwas. Makatabang siya kanato. Ug mutabang gayod siya kanato. Matud pa sa Biblia, God is our refuge and strength, an ever-present help in times of trouble. Si Kristo na mismo ang gaingon, look unto me, tan-aw kamo kanako, tutok kamo kanako, ug maluwas kamo, gumikan kay ako, Dios. So mutan-aw kita sa Ginoo, muhangad kita sa Ginoo alang sa iyang kahayag, nga mao ang mugiya kanato, mugiya sa atong mga lakang. Mutan-aw kita sa grasya sa Ginoo, aron muhinlo kanato, muhimo kanatong putli, mga kaigsuunan. Ug atong madiskubrihan nga ang grasya sa Ginoo, insakto na ug igo na alang kanato. Mutan-aw kita sa Ginoo, muhangad kita sa Ginoo alang sa kusog nga mooy magpahimo kanato nga mainantuson ug mubuhat sa kabubuton sa atong Ginoong Hesukristo. Ang kusog sa Ginoo mahimong hingpit taliwala sa atong mga kahuyangon, mga kaigsuunan. Mao kana ang saad sa Ginoo pinaagi kang Apostol Pablo. Mutan-aw kita sa Ginoo, mututok kita kaniya alang sa paghupay, mga kahigalaan, mga kaigsuunan. Sama sa inahan nga nagahupay sa iyang anak nga adunay kasakit nga gibati, ang atong Dios usab buhupay kanato sa tanang higayon. Unsa pa? Mutan-aw kita sa Ginoo, muhangad kita kaniya alang sa encouragement, alang sa kaisog nga mubarog kitang lig-on. Taliwala sa mga pagsulay sa kinabuhi, taliwala sa mga hagit sa atong espirituhanon nga kinabuhi. Gumikan kay kung mutan-aw kita sa atong kaugalingon, wala kitay kusog. Ang kusog nato nagagikan lamang sa atong buhi nga Dios. Mo hangad kita kaniya for endurance, kining pagka malahutayon. Ug ang Ginoo nga nagapreserbar kanato, maantigo siya nga muhatag kanatog kusog nga pasanon ang pinakabug-at nga palasanon. In fact, ang Ginoo mao ang mupas-an niini. Silently ang Ginoo nagahupay kanato, naga-comfort kanato bisag unsa ang atong kasinatian niining kalibutan. Unsa pa? Sa atong mga panginahanglanon, mohangad kita sa Ginoo, mututok kita sa Ginoo, gumikan kay anaa kaniya ang providensya, ang pagtagbo sa atong gikinahanglan. Mugamit ang Ginoo, maantigo ang Dios nga mugamit og mga panghitabo ug mga tawo, iyang hikapon aron matagbo ang atong gikinahanglan. Maantigo ang Dios, muabli og mga pultahan, mga oportunidad aron matagbo ang atong gikinahanglan. Dili limitado ang resources sa atong Ginoong Hesukristo, mga kahigalaan. Unsaon man nato paghangad sa Ginoo, unsaon man nato pagtutok sa Ginoo. Muhangad kita kaniya diha sa pagtuo, diha sa pagsalig, mamalandong kita sa pulong sa Ginoo. Unsaon man nato paghangad sa Ginoo, pagtutok sa Ginoo, kung dili nato masayran ang iyang mga saad,
Kung muingon kita nga mututok kita sa Ginoo, mohangad kita sa Ginoo, ang pasabot niini, sayran nato ang iyang kabubuton. Mamalandong kita sa iyang pulong. Atong sutaon kung unsa ang iyang saad sa iyang pulong. Mutanaw kita sa Ginoo, mututok kita sa Ginoo diha sa atong mga pagampo ug atong angkunon ang gisaad sa Ginoo sa iyang pulong. Muhangad kita sa Ginoo nga adunay paglaom, adunay expectation sa atong kasing-kasing nga tumano niya ang iyang saad, nga dili kita niya biyaan, dili usab kita niya pasagdahan. Ug muhangad kita sa Ginoo nga adunay pagdayeg, adunay kalipay. Ang atong Dios hari gamhanan kayo, matarong ang atong Dios. And the wisdom of God dili nato masukod mga kaigsunan. Unsa pa? Muhangad kita sa Ginoo kanunay. Mututok kita sa Ginoo kanunay. Dili kinahanglan nga ma-discourage kita sa bisag unsay mahitabo sa atong kinabuhi. Kung mutan-aw kita sa Ginoo kanunay taliwala sa mga panghitabo, dili mo pakyas ang Ginoo sa pagbubo sa iyang grasya ug kaluoy kanato. Mao nga muhangad kita. Mututok kita kaniya, look up. Gumikan kay ang paghangad, mo kanay makapalikay kanato nga dili kita malunod. Dili kita malunod sa katubigan mga kaigsunan. Ang atong paghangad sa Dios, mao kanay gikinahanglan aron dili mangurog ang atong mga tuhod, aron dili kita madakinas, aron dili kita mudaus-os paubos. So unsa may response sa atong kasing-kasing mga kahigalaan, ato bang sundon kining tambag sa Ginoo sa atong teksto nga hangad kamo ug tan-aw kamo kanako kay haduol na ang inyong kaluwasan. Ato ba kining sundon kining tambag nga gihatag sa Ginoo mismo kanato? Si Kristo nga nahigugma kanimo igsuon diha sa pagtuo. Nasayod siya kung unsa ang imong gikinahanglan ug nasayod siya kung unsaon niya kini pagtagbo. Mao nga musalig kita kaniya gumikan kay aduna siya'y kahangawa kanato. Ug dili kita magmahay kung musalig lamang kita kaniya ug mututok kita kaniya. Ato kining buhaton, gitambag na kini sa Ginoo kanato nga mututok kita kaniya bisag unsa pay dagan niining tuig 2022. And it is impossible to say what will happen to us. Nasayod ba kita kung unsay mahitabo nato ugma? Kung unsay mahitabo nato sa karong Pebrero, karong Marso, Abril, hangtod sa Disyembre, nasayod ba kita? Wala. Wa gyud tay clue kung unsay mahitabo nato niining tuiga. Pero ang tambag ni Kristo nagpabilin, look up. Mao kini ang direksyon nga gihatag sa Ginoo kanato. Look up kaniya. Muhangad kita kaniya, gumikan kay ang tanan natong gikinahanglan anaa lamang kaniya. Sa atong pagtutok sa mahigugmaong dagway sa atong Ginoo, pinaagi sa iyang pulong, pagpamalandong sa iyang pulong, hisayra nato ang iyang pulong. It will secure us from all dread, from all fear, mga kaigsuunan, ug maghatag kini kanato og kadaugan. Mao nga sa atong aplikasyon sa atong pagpamalandong karon, nakigistorya ang pulong sa Ginoo sa mga kaubang mga magtutuo kaniya. Ana ba ikaw karon sa kahadlok igsuon? Well, hangad sa atong Ginoong Hesukristo. Nagsulti siya kanato, come unto me, all of you who are weak and are heavy laden, and I will give you rest. God is our refuge and our strength, an ever-present help in times of trouble. Na-discourage ka ba karon? Look up, hangad, and God will give you the strength. God will give you fresh light, comfort, and courage. Hatagan ikaw sa Ginoo og kaisog. Nawad-a na ba ikaw og paglaom? Naluya na ang imuang kasing-kasing mga kaigsuunan. Maayo nga makita nato ang atong sala. Yes, kay kung dili nato makita ang atong sala, dili kita maghinulsol. Ug dili nato mabatunan ang kapasayloan. Pero dili kita mututok og duro sa atong sala, mututok kita sa grasya sa kapasayloan. Kaluwasan nga giandam sa Ginoo kanato. Pinaagi sa dugo sa atong Ginoong Hesukristo. Dili po tamutanaw sa atong kaugalingon, gumikan kay ang atong mayong binuhatan, hugawng panaptong dinugan lamang atubangan sa Dios. Mutanaw kita sa pagkamatarong ni Kristo ug sa iyang dugo, nga iyang gisaad nga mutabon sa tanan natong mga kasalanan, kung musalig lamang kita kaniya ingon nga Dios ug manluluwas. Doon na ba kay nasinatian ni ining higayuna nga nawala nimo ang tanan nimong gipaningkamutan sulod sa daghang mga katuigan? Well, tanaw kang Kristo, tutok kang Kristo.
maantigo ang Ginoo nga mubalik kanimo kung unsa man ang nawala kanimo. Just look to Jesus. Just look to Him. Ug ang kalinaw nga dili masukod sa labutan sa tawo, imong masinatian higala. Mutanaw kita kaniya, mututok kita kaniya, muhangad kita kaniya alang sa tanan natong gikinahanglan. Tanan natong mga kahadlok, atong itugyan kana sa Ginoo, duna siya'y kahangawa kanato. Tanang mga babag sa atong agianan, ato kanang itugyan sa Ginoo. Gumikan kay gamhanan ug kusgan ang Dios nga iyang tangtangon kana nga babag aron kita makapadayon sa atong pagpanaw. Ug mutan-aw kita kang Kristo, muhangad kita kaniya sa matag adlaw. Ang giingon sa Salmo kapitulo 5 bersikulo 3, dili kabuot nga muatubang kanimo ang mapahitason, gikasilagan mo ang tanang mga dautan. So, mo tutok kita kang Kristo uban sa pagpaubos sa atong kasing-kasing. Atong ang kunon nga wala gyud tay mahimo kung wala siya. Mao gani nga mo sigit kita og tan-aw kaniya, mo sigit kita og yangungo kaniya, gumikan kay nakadepende lamang kita kaniya. Sa tanang mga trials nga atong masinatian, sama ni David nga miingon, I will lift up my eyes unto the hills, from whence comes my help. My help comes from the Lord who made heaven and earth. Sama sa akong giingon na kaganina, nindot man nga atong makita gyud ang atong kasalanan ug kinahanglan gayud nga makita nato ang kabugaton sa atong sala. Pero human nga makita nato ang kabugaton sa atong sala, mututok kita kang Kristo, gumikan kay anaa kaniya ang kapasayloan. Maayo nga makita nato ang atong kagalingon kung unsa kita kahuyang, pero ma-discourage kita kung magpabilin kita og tutok sa atong kagalingon, mutan-aw kita sa atong Ginoong Hesukristo. Gumikan kay siya ang Dios nga gamhanan sa tanan, labing hataas sa tanan. Nindot man nga makita nato si Satanas, gumikan kay mangililad siya. Pero human nga makita nato ang tinuod nga kolor ni Satanas, mutan-aw kita sa atong buhi nga Dios, gumikan kay gamhanan ang atong Ginoo aron pagluwas kanato gikan sa pagkaulipon sa yawa. Nindot man nga makita nato ang tinuod nga kinaiya sa mga tawo sa atong palibot, mga kaigsuunan, pero human nga makita nato sila sa ilang pagkasila, kinahanglan nga tutok kita sa atong buhi nga Dios aron dili kita ma-disappointed. Nindot man nga masabtan nato ang kabugaton sa atong mga pagsulay nga nasinatian, pero human nga makita nato ang kabugaton sa atong nasinatian nga pagsulay, mututok kita kang Kristo. Look up, ang giingon sa Lamentations 3:50, look up hangtod nga ang Ginoo mudungaw gikan sa langit ug makita niya kini. Ang giingon sa Hebreyohanon kapitulo 12 bersikulo 1 hangtod sa 2, busa kay gilibutan man kita niining dakong pundok sa mga saksi. Isalikway ta ang tanan nga nakababag kanato ug ang sala nga naghawid kanato pag-ayo. Daganon ta nga matinud-anon ang lumba nga atong gisalmutan. Itutok ta ang atong mga mata ngadto kang Hesus nga maoy gisandigan sa atong pagtuo ug tighingpit niini. Wala siya musibog bisan pa sa iyang pag-anto sa cross, ug wala niya igsapayan ang kaulaw sa pagpakamatay dito sa cross tungod sa kalipay nga madawat niya, ug naglingkod siya sa tuo sa trono sa Dios. So mo kini hinungdan nganong giantos ni Kristo ang tanan aron ang iyang mga katawhan makabaton og kaluwasan. Higala, kinahanglan nga makita nimo nga ikaw makasasala ug dili ikaw makaluwas sa imong kaugalingon. Wala kay mahimo aron dawaton ka sa Ginoo sa iyang gingharian, pero tutok kang Kristo, gumikan kay mo'y hinungdan nga mianhi si Kristo dinhi sa kalibutan aron luwason ang mga makasasala nga sama nimo ug sama kanako. Mipalpak ba si Kristo sa iyang misyon? Wala. Milampos gayod si Kristo. Ang giingon sa Biblia, kung walay pagpaaga sa dugo, walay kapasayloan. Well, milampos si Kristo. Iyang gipaagas, giula niya ang iyang dugo dito sa cross sa Kalbaryo. Nasunod niya ang tibuok kabubuton sa Ginoo. Before siya namatay, misinggit siya, it is finished, natapos na. Natapos na ang pagtubos, natapos na ang pagluwas. All that you have to do, higala, is to repent of your sin, hinulsulan ang imong sala, umusalig lamang kang Kristo, ingon nga imong bugtong Dios ug manluluwas. Now, buhata kini karon ang takna sa kaluwasan kay basin og ugma,
ulahin ang tanan. Magampo ta. Salamat o Dios sa mensahe nimo niining taknaa ug among gipangayo nga bisag unsa ang dagan sa tuig 2022 mututok kami kanimo, muhangad kami kanimo, muyangungo kami kanimo o Dios. Tabangi kami nga mabuhat namo kini sa tanang higayon. In Jesus name we pray. Amen. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.